face I cannot see. To rest in your embrace I cannot feel. To dwell in your love, hurting but sweet. To be with you, to glimpse eternity. Intentions for July 23, 2020, 6:30 a.m. online Holy Mass. Mass petitions, complete healing and speedy recovery of Father George Militante, SDB, Father Felix Furlan, SDB, Sister Gina Fernando, FMA, Sister Cora Haka, FMA, Jacinta Patalingho, Jose Protasio Lee Gaco, Frances, Cynthia, Reynaldo, Walter Dejos, Arnold Piner, Marcelino Tejano, John Carlson, Manuel Recla, Mary Rose Andrina, Roy Malasarte and family, Angela, Ramon Castro, Ava Yap, and Dr. Red Balmeo. Speedy healing of all COVID-19 positive for Louis Tapiru, Susan de Guzman, Miley,
Mariel Villason, and Stephenson Lawas. For the successful operation of Jacinta Patalinghog, Walter Dejos, and Sister Marivic Santa Ana, FMA. Continuous guidance, good health, and protection of Carmenchu Dakay Pinili and family, Capaducia Cala, Richie Ann Balburo, Concon Tejano. Visa extension of Bruce Lee, Rachel Chaniza, Lawrence Lee, Flora May Bebilio, and Amor Lee. For the safety of the people of La Carlota City, for the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Mass Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Naluin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlu Castro Ruela, Mr. and Mrs. Cabrera and family, Aurora Mahershan Gardner, Elaine Marie, Sean Paul, Matthew Ryan, Turdes family, William and Shawnee Miranda, Ramon Cortez and family, Chito and Grace Galang, Mirna and Roberto Erojo, and Geraldine Chan. 26th wedding anniversary of Mauricio Amancio Jr. and Lydia Amancio. 43rd birthday of Irene Joanne Ong Kabahug, and birthday of Miss Cherry May Woothridge. Eternal repose to the following souls: Ernesto Fadrega Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Nanita Kabangitan, Reverend Father Faustino, Memerta and Melanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Ingmedeo and Cayetana, Pura, Jose and Ben, Florence, Agnes, Nieves, Elisa Pablo, Antonio, Rufina, Maximo, Estrelita, Edelberto, Amelia, Epifanio Ebo Jr., and John Lawrence Ebo, Rolando, Graciano Estanislao Jr. and Sr., Carmen, Nenita, Anita, Chiquita, Guntrano Jr. and the Third, Frankie Lee, Leopoldo Chan, Clara, Nicomedesa, Poliento, Placido, Luz, Rolando, Higia, Michael, Douglas, Milagros, Suzette, Epimaco Martelino Sr., Torino Lambo, Albert, Jesus, Olympia, Felipe, Albert, Francisco, Dan, Erwin, Victor, Patenciano, Euphemia, Alfredesia, Alfonso, Edgar, Saturnino, Honorato, Ruperta, Vitaliano, Crescencia, Deogracias, Agustin, Albert, Celeste Llenos, Paulino Teopista, Wevina, Benaventura, Juana, Perfecto Sr., Policarpa, Alexia, Paulina, Augustine, Benjamin, Jose, Bernadette, Angela, Letting, Ramon Sr., Monching, Gigi, Liceria, Felisa, Carmelito, Joveno, Amparo, Sarila, Vicente, and Lourdes, Danilo Castro, Lucia, Paterno, Placida, Teodulo, Minda, Romeo, Pamela, Delia, Rain, Janet, Kyle, James, Armando Fortus, Asim Omesivic, Soledad Lorenzo, Crisanto Henegobis, Norma Galang, Gloria Atilio, Jesus, Roland, Bautista, Servanda, Salvador, Mark, Perpecto, Josina, Agustina, Corazon, Ernie, Gloria, Presentacion, Remigio, Tomasa, Placida, Crispolo, Quirino, Minda, Sonia, Marina, Lucia, Paterno, Proservira, Edwin, Jojo, Gigi, Michael, Lorenzo, Abeliana, Frankie Lee, Leopoldo Chan, Apolinar, Paulo, and Rodolfo, Apolinar Flores, Romeo Vergara, Manolito Vergara, Nicanor Vergada, Cornelia Vergara, Reynaldo Vergara, Seferina Vergara, Ben Atienza, Nolasco Cisneros Jr., Jocelyn Sabaile, Carlito and Jesus Fuentes,
Pio Fuentes, Basilisa Fuentes, Pasuto Fuentes, Rosario Fuentes, Sergio Fuentes, Renato and Yulina Otara, Simon and Maria Fe Centillas, Andres Castro Sr. and Jr., Tiburcia Castro, Efren Castro, Catalino Villaber, Leonidas Nadal, Jeronimo and Lydia Destua, Baldomero Nadal Sr., Antonio Ayala, Jose and Esperanza Destua, Jesse Pecardo, Constancio Abapo, Joselito and Eden Lim, Magdalena, Ofelia, Isabel, Judith, Benjamin, Romulo, Benedicta, Florencia, Doroteo, Nita, Ismael, Rafael Trasmonte, and Marlon Reyes. First Day Novena for the first death anniversary of Amparo Dignos Montero. 40 days of Maximo Daclan and Armando Fortus. 6th Day Novena for the first death anniversary of Ricardo Chixiote. 4th Day Novena of Alex Yap. 3rd Day Novena for the 40th day of Noel Serrano. And for all souls in purgatory, especially the forgotten ones and those who died of COVID-19. Atong andamon ang atong kaugalingon alang sa santos nga misa. Daikuta ang
Sa ngalan, sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mayong buntag kanatong tanan. Mayong buntag, Father. Ang chapter 13 sa Ebanghelyo ni San Mateo, puno og parables o sambingay. Sa atong misa karon, gipasabot sa atong Ginoo ngano nga mogamit man siya og mga sambingay kung magwali siya sa mga katawhan apan sa mga apostoles dili man. Mao kini atong pamalandungan sa atong misa karon. Mga igsuon, maghinulsol kita sa itong masala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga magagawom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaluy ang imong katawhan, ug dugangi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom, paghigugma. Ug himo kami nga makanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinagi sa mo Ginoo sa Kristo ng imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod alang sa unang pagbasa. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Gisugo ako sa Ginoo sa pag-adto sa Jerusalem aron pagsangyaw sa iyang mensahe sa tanang mulumulupyo sa maong syudad. Wala ako malimot sa imong kabuutan, sa batanon pa ikaw, o sa lunsa nga gugma mo kanako, sa bag-o pa kitang minyo. Miunong ka kanako bisan sa kamingawan, o bisan sa dapit nga walay tanong, ako ikaw, o Israel. Ikaw ang labing maayo sa akong anihon, gigastigo ko ang tanan nga nagsakit kanimo, o gipadad-an ko silag kasamok. Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini.
Gidala ko sila ngadto sa tabunok nga yuta, aron pagpahimulos sila sa abot sa uma niini, ug uban pang maayong mga butang. Apan, gihugaw-hugawan nila ang yuta nga gihatag ko kanila. Ang kaparian wala na magtagad kun hain ang Ginoo. Ang mga batid sa balaod wala gani makaila kanako. Misupil kanako ang mga kadagkuan. Ang mga propeta nagsulti sa ngalan ni Baal ug nagsimba sa walay pulos nga mga Diyos-Diyos. Busa ako ang Ginoo, nagpakurog sa langit aron malisang ug mahibulong ang katawhan. Duha ka matang sa sala ang nahimo sa akong katawhan. Bibiya sila kanako ang tinubdan sa bugnaong tubig ug nagkaot hinuon sila atabay nga dali rang muhubas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo. O Ginoo, ikaw ang tinubdan sa kinabuhi. O Ginoo, ikaw ang tinubdan sa kinabuhi. O Ginoo, ang imong kaluoy nag-abot sa kalangitan, ang imong kamatinud-anon ngadto sa kaparangarunan, ang imong katarong sama sa kabukiran sa Dios, ang imong mga hukom ingon sa gamhanang kahidladman. O Ginoo, ikaw ang tinubdan sa kinabuhi. Pagkabilinhon sa imong kaluoy o Dios, ang mga anak sa mga tao nagadangob sa landong sa imong mga pako. Napuno sila sa unang mga gasa sa imong balay, gikan sa imong makalipay nga mga sapa, imo silang gitagaan og tubig aron imnon. O Ginoo, ikaw ang tinubdan sa kinabuhi. Kay diha kanimo ana ang tinubdan sa kinabuhi, ug diha sa imong kahayag nakakita kami kahayag. Padayuna ang imong kaluoy alang sa imong mga kahigalaan, ang imong makatarungon nga panalipod sa tao nga matarong og kasing-kasing. O Ginoo, ikaw ang tinubdan sa kinabuhi. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Ang mga tinunan miduol kang Hesus. Ug nangutana kaniya, nganong magamit kamag sambingay inigsulti mo kanila? Si Jesus mitubag, ang mga tinago sa gingharian sa langit, ipadayag na kaninyo, apan wala ipadayag kanila. Kay ang adunay iya, dugangan pa, aron maiya ang labaw sa iyang gikinahanglan. Apan ang mga tao nga walay nahot, kuhaan pagayod, bisan gani sa jutay nga iyaha. Kini ang kamaturan nga naggamit ako og mga sambingay kung magsulti kanila. Kay nagtanaw sila apan dili makakita og namati sila apan dili makadungog ni makasabot. Busa natuman ang panagna ni Esaias. Sa kung saon ninyo pagpamati, dili kamo makasabot. Sa kung saon ninyo pagtanaw, dili kamo makakita.
Kay kini mga tawhana gahi ug ulo. Gisampungan nila ang ilang dalunggan o gipiyong ang ilang mga mata. Kaya dili man sila buot makakita. O dili buot makadungog. Kaya tingali unyag makasabot sila ug mubalik kanako. Ug sila akong ayuhon, ingon ang Dios. Apan kamo, pagkabulahan ninyo, kay makakita ang inyong mga mata o makadungog ang inyong mga dalunggan. Inumdumi kini, daghang mga propeta o daghang mga tao sa Dios nga nagbuot gayud nga mutan-aw sa inyong nakita, apan wala sila makakita o mamati unta sa inyong nadungog, apan wala makabati. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang tubag ni Kristo ngadto sa pangutana sa mga apostoles nganong kung siya nagwali ngadto sa mga katawhan o gamit pa siyang sambingay o diha kanila dili man. Ang tubag ni Kristo makaingon ta both inspiring and intriguing. Una sa tanan, ang usa ka sambingay, usa ka pamaagi sa pagtudlo ni Jesus ug ang mga patulun-an sa kamatuoran aron sila dali makasabot. Kay kasagaran, kung doon na siya ibuot itudlo sa katawhan, gamito niya ang ilang ordinary experiences aron masayon masabtan sa mapananglitan sa parable of the sower. Kung experience ito nila nga sa ilang pagpugas, dunay mga binhi nga mahulog ngadto sa dalan o tukaon ra sa mga langgam. Uban ato sa sagbutan o ang uban ato sa batuon. O kadtong mga binhi nga mahulog sa maayong yuta, maoy mamunga. Ug ang iyang mensahe mao kini, ang binhi mao ang pulong sa Dios, kita ang mga yuta. Depende na karon unsa tang klase sa yuta mausad ang mahitabo sa pulong sa Dios. Kitang tanan nakadawat sa binhi. Nakadawat siyang pulong sa iyang mga grasya. Apan depende ra gayud kung unsa kita ka-receptive sa maong mga pulong sa Ginoo aron kini mabuhi dinhi sa atong kinabuhi. So kadtong mga katawhan suma sa atong ebanghelyo, daghan kay kanila nga kanang di gustong mamati o maminaw, no, sa gisulti ni propeta Isaías, no? Bisag unsaon panyog pamati, dili kamo makasabot. Bisag unsaon yung pagtan-aw, dili kamo makakita. Kay doon naman sila ay tago na itong pagpugong sa pagsabot. Dili abli ang ilang hunahuna sa pulong sa Diyos. So ang question, mao nga ang mga apostoles, nganong dili man mo gamit og sambingay sa Jesus? Ug ang tubag ni Jesus is very inspiring and yet intriguing. Inspiring tungod kay sila suod man niya. Nagpuyugod sila uban kaniya 24/7.
Pwedeng tago sila privilege kaayo. Busa sama sila sa maayong yuta. Sa iyon ra kaayo silang makasabot o gani pagpuyo jud sa ilang sa pulong. In short, they already have established a deep relationship with Jesus. Gani, he trusts them already. Sa laing bahin, intriguing siya ngadto sa mga apostoles. Kay murag gihagit sad sila ni Jesus. Kaya samtang sila, they belong to the privileged few. Unsa man sila katakos sa maong pribilehiyo. Mano ba gayud sila, maayo ba na gayud sila nga yuta? Itangtang na ba nila ang mga bato, ang mga sagbot sa ilang kinabuhi, aron mahimo silang maayong yuta ug manguhay o katluan sa iyang pulong. Mga igsoon sa atong pagkabinunyagan, kita usab, we already belong to the privileged few, sama sa mga apostoles. Sa atong pagtuman sa pulo kasugo sa Diyos, sa atong pagdawat sa mga sakramento, makaingon juta nga we belong to the privileged few. Ang pangutana, how worthy are we to belong to the privileged few? Maayo ba tang yuta? Natangtang na ba nato ang mga bato o mga sagbot sa atong yuta? Ayaw ka balaka. Kay si Jesus nianhi sa kalibutan, aron tabangan ta sa paghumok o paglimpyo, pinaagi sa iyang mga pagdulunan, sa iyang pagkamatay sa krus o pagkabanhaw. Makaingon juta, kaswerte jud nato. Apan ato sa timan-an, kini dili dole out. Kinahanglan ang atong partisipasyon. Sumapa sa usa ka magsusulat, kita mga Kristiyanos mo'y samin sa gugma ni Kristo. Ug ang atong mga maayong buhat mo'y sukod kung unsa nato kamahal si Jesus. Our works, actions, and lifestyle reveals how we love Jesus. Christian life should consist both of faith and works. Works of love reveals the presence of the Holy Spirit in our life. Mga kaigsunan, atong pamalandungan kini, kay mo kini ang mensahe sa atong liturhiya karon. Amen. Pagampo sa katawhan. Ihalad nato sa Diyos ang atong mga pangaliya, pinagi sa atong hugot, kapag tuo sa iyang makaluwas nga gahom. Busa mingon kita, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang simbahan magpabiling malig-on sa ebanghelyo ug magpadayag niini ngadto sa tibuok katawhan. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang atong nasud mahawas na sa mga kalisod ug makabaton na sa kalinaw. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus makabaton na ug hingpit nga kaayohan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban
makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang atong mga minahal, nga mihalin na, makapahulay na sa langit nung gingharian. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Kining tanan among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios kamahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Palihog manindog. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo nining hingpit nga sakripisyo. Dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel. Ang gasa nga among gihalad alang sa imong dungog o himaya. Magdala unta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Panaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay, ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay mo gibuhat ang tao tungod sa kaayo, pag imong gisilutan tungod sa katarungan, pag imong giluwas tungod sa kaluoy, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nag-aawit sa kabagong awit sa pagdaing. Duyog usab kami sa tanang mumanghel sa langit, sa ilang pagsangyaw, sa imong walay hunong nga himaya, diya sa kaawit sa pagdaing, sa ilang pag-ingon. Puno
Palihog mangluhod. Santos gud ka o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala mong espiritu ang pagsantos ni mga gasa. Aron mahimo kanialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ninimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip, nga angayan nga matubang ug malagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Balaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagawom nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karon mag-ampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mahanamo, kaanaan
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala, kundili ang pagsalik sa imong simbahan, pagsibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, mana kaninyo. Mana usab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Peace be with you. Palihog mangluhod. Kini maong kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dinapaangay mo kalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you are already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. So
Magampo kita. O Amahan nga maluyon kining mga misteryo, magatag unta kanamo og bag-ong kalasig. Ingon man magdala unta kanamo og bag-ong kinabuhi diha kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition and our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael, the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Ang Ginoo mana kaninyo, Manaw sab kanimo, ug manangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ialad na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.